inyo guys. Kaya akong sudan. Isda na po to. Sili. Kaya akong kanon kay umay. Doon kayo. Si Milen kaya ako nangita si Milen. Kumangod kay bugal-bugalog din daw. Silis pada tambah sa Tambah sa Moranas. Silis pala. Kani kay tambah kang kamatis tambah sa kidney number 1. Wala, pasamot mo na ang kamatis. Makapindik mo na. Ibalik lang. Ayaw dong. Makapindik mo na. Dagwag hungit po dahil. Oh, hadlok man ilugan. Puli na Beto. Dito ba? Dinis Itchoy? Beto, baka itong kusog yung mga sili. May mga asawa si Angie. Luya. Nay, luya. Akong asawa si Angie. Angie, akong asawa guys. Patay ka bito ha ka. Puron kang bito. Dagan kang sungkod. Kumangod kay bukal-bugalong kayo. Ay, ko apila. Pinip. Ano gundi? Mapili ka? Kung kita na kong itsoon, kay ang itsoon, kay kaon. Ay, ko apila ba? Di ini apilon ko no. Mali si Wonder Woman. Dagat ko sa kaon. Baba ni Ujin, daghan na mo mo. Guys, ano akong igsoon guys. Usa ka plato, kinaon. Way katambukan. Nasaan sa kanon. Baba. Hinaot ni guys nga maluin taon mo ani. Kaya ang tuwang ani konsumo. Sige mo doon yung tagtagsa kong bugas. Durita in taon ni kay na. Taon na ni wasa. May kamanan. Kaya nga pabili ko guys, uli lang ko pabili guys. Huwag ko bayad sa kong abangan, huwag ko bayad sa kong utang. Dili lang ko mama na pabuhi ko kasi mama na na sudan. Pag-abot rin, di pa kao kung sili na espada. Dinuton niya si Bruno. Piloto si Bruno. Bruno, giloto ni mama. No. Dito na, balik. Dami. Lumi ko no, ulit sudan. It's delicious Phillies Tapay ko di pada. Luya. Mau na din na iluya na. Ito nang kanang prituhon niya be. Ang silis pada babot ka ito patis. Aywan anak. Banana, tunit. Luma. Che. Ito na.